Asa bugas? Di ba giingnan tayo nga bugas ang imong dalon? Nganong nagdala-dala man ka ng ilim nun? Ayaw kong taas-taas yan ang tingog ni mo ha. Muna una-una mo di ka maulaw des kadaghanan. Muagi ka na gikatawang kas mga tao kay hubog kang bayhana ka, ha? Uli dito. Uli! Kaya ayaw pagkabana ha. Ay palas! Asa naman to sa Asli? Gisugo, bangkuran ako gisugo. Bugas wa pa man kabalik. Hubog na po siguro ang bayhana to. Asa ka sa bayhana. Pre! Uy, Wa ka kita ni Asli, pre? Asawa na ko ba? nakitaan ko to ganiha, pre. Nasa kauban babae, wa po ko kaila atong babae kay murag nagbit-bit og ambot di ko sure atong syuktong ba to, dabar kay. Pero ang syuktong ito man, puti ang sulod. Nag-init akong ulo, pre, kay gisugo na ko. Ingnan ako nga, lab, pangutang sa bugas sa tindahan. Kaya tayo bugas. Wa man kabalik. Wa may bugas? Di Na! ka aton tadi mong balay kay na ako'y bagong palit nga bugas. Ingnan, ako gayong gisugo, no, nga pautangon. Pero natingala ko nga, wa pa'y pamahaw, wa pa'y panyudto. Ang bugas, wa pa nabalik siya, wa po nabalik. Nabay mo gagming bata. O sige kaon. Oo, lagi akong giproblemahan, no, kay sige rin inog tubig ang bata. Daan pa ko sa una. Doda yung kanay mga asawa nga. Palainom kung mo inom man ta pero nama sa lugar. Kanay mga asawa murag na para nako ba nga dali ra kayong matintal sa barkada. Kung asang imbita mga kalipayon tuaga ako ay. Ako na ganang giingnan, pre, no, nga kanay mong bisyo, undangan na. Kaya, mga bata na to, di ka maluoy, ana. Magkapas mo, oh, ano ba? Kasado ba mo pre o live-in ra? Live-in na, pero may plano pakasal. Pero maulagi na, unsaon ako pagtuman anang magpakasal, magsige ra kahubog. Samtang sayo pa pre. Imulat mo ang iyong mga mata. Wani, unsa ni? Panit eh. Kay mo butang panahon magbinyo man na mag-ipon, kasado na mo, wala na kay kagawasan kay nakabugkos na ang inyong panagbati sa matag usa. Paglisod ka oy. Kay na sigig ka hubog. Nya, wa dili ba irresponsible sa pamilya. Suguon nimo bugas, tuwa gatagay. Suguon nimo sa laing mga butang, di po nimo masabtan kay naa say sariling opinion niya ya si tawag ana oy. Sariling mundo. Sa sariling mundo ba? Ana. Samtang wa pa mo nagminyo. Huna. Diagi ka diya sa babaw sa tindahan, pre. Wala si Asli diya. Ang babae ra ako nakita antong kauban niya ganiha, wala pa na pug ko nagsusi kay abi na kog okay ra nga kabalo ra kang naa diha. Abi. Lami kay dabar. Labi kay imnon ba? Dili kayo halang, dili po kayo nga tamis. Katamtaman lang yun nga. Pero mas the best yung kayo tungabo nimo kay pati kay baso. Langay-langay ka. Tungaw ka. Korpo be. Napa? Soy. Palit taron dugangan na na kay naba ko'y kwarta ri padi na ko ni palit og bugas. Palit na ko ning dabar. Urot. Pili ko. Di ba lami? Sle, di ba gisugo magkakabugas na imong bana? Bugas. Di na uso sa amua. Di na uso sa kuha kaya kung lawas di na mangitag bugas kay dako na. Mas mangita ko gilimnon kaysa nang bugas wa ko'y labot. Asli, unsaon man na imong mga anak? Ako, wa ko'y problema kay dalaga man ko bisag asa ko mato, wa ko'y mangita sa kuha. Wa ko'y labot ana. Kay ngano? Obligasyon niya na mo gasto ng mga bata mo kungitag kaon kay ako sa dalaga pa ko. Inaani na jud ko, palahubog na jud kay ko. Usa pa. Wa ko nagkuan nga ako ingon nga magpakasal. Siya gusto nga maging minyo na ako. Naglagot ko. Wa man gani ko gipakaslan niya karon magbuot sa mubog-ubog ko. Mao niya. Noon, di ba ko kabuti mo kay mo man lang kinabuhi. Ako wagi enjoy na ako akong pagkadalaga sa karon pod. Unya. Wala naman ni sulod. Unsa man ni? Mupalit ta o muuli? Muli ta. Tama na, uli sa taoy kay ngita to tong bana sa imo impasitaan ni ron diri. Ta. Sunod na po to. Duha ko na nato kulang man na. Sige. Ta. Hulay sa ugma na po. Ta. So siya lang diha pre kay ganiha natong babae kauban niya nakita nako ba. Basig wa lang pug ko kabantay sa imong asawa. Nya mo ato sa ko sa balay kay Juan. Oh, sige, pre, kay pakitao lang ako diya. Mas lara to diya, ako ra to makitaan to. Makiro pa ko sa kabaw ba? Oh, Kay magduha na kaadlaw wa na kuan basig naupaw ng mga kuan na to. oh lagi. Sige. Ya pakitao sa ako to isa. Sige pre. Ikaw na bala do. Wato na ko, ha. Sige pre.
Saka itong bayhana to ron. Ay, sige, katanan ng dali. Asli! Sabagon ta karon. Hoy! Haan palagi ka hubog ka? Asang bugas? Di ba gisugo ti ka? Pautang og bugas? Anong nahubog man ka? Kisa man ka? Gahi ka? Ha? Gusto ko sumagay? Ha? Deb, ikaw din ha? Asang bugas? Di ba giingnan ti ka nga bugas ang imong dalon? Nganong nagdala-dala man ka ng ilim nun? Unya hubog pagyud ka. Ang akong giingon sa imuha nga inig uli nimo bugas ang imong dalon dili nang ilim nun. Oh? Di ka maulaw sa imong naong? Hubog ka nya na kay mga bata nagpaabot sa imuha dito? Wa pa kay kaon pero hubog ka? Naunsa naman in taong kang bayhana ka? Ayaw kong taas-taas ang tingog ni mo ha? Basig ka, ayaw pagbuot sa kuha kay ikaw, haligi ra kas balay. Ako ang ilaw. Way magbuot na kog magunsa ko. Obligasyon nimo. Kamangita, ayaw sanig sa kuha kay kaning ako ah. Mauna gyud ni akong batasan pala hubog ko sa dalaga ko mauna gyud ni karon ay kog kuana ay kog pugni ay pagbuot sa akong kinabuhi. Wa kay labot. Kana, maayo na kamo tubag. Ha? Maayo na kay kamo tubag ron kay hubog ka. Ha? Wala ka naghuna-huna nga pwede mo sunod ang mga bata nimo sa imuha. Ha? Ikaw ang example sa mga bata. Unya karon pag uli nimo hubog ka. Unsay ilahang una-una? Maghubog-hubog na sila pagkadako kay ni sunod sa imuhang agi. Ikaw isa ka inahan, dapat magtinarong ka para ang imong mga bata magtinarong na pag-abot sa panahon. Ha? Muna una-una mo di ka maulaw des kadaghanan. Muagi ka gikataw ang kas mga tao kay hubog kang bayhana ka, ha? Uli dito. Uli. Mauni ti man ha? Kung walay gugmang gamay nga nagpabilin, ha? Naan ako sa lain. Walay siguro kung dito na ka, diri ko. Ah, gugma. O gugma. Naapa kay gugma nako. Asa imong gisaad nga imo kong pakaslan. Pila na kabuk anak na to? Duha. Hantod karon, wag yung ko nimo gipakaslan ngano? Ngano naghubog-hubog ko? Tungod ana imong saad. Saaran ko nimo sa una, na imo kong pakaslan. Karon, wala mura ra kog imong gibinuangan. Wa kay ayo nga pagkatao. Paasa ka. Ako og di lang tungod sa imong saad sa una. Di ko magminyo nimo. Unta, layo kong naabot ron. Ug asa ko maabot. Dili ra ko diri sa imong barangay. Ug asa dapat ayahay ko kinabuhi ron dili na akong kinabuhi. Tungod nimo, mao ning nainani ko. Mo nang ayo pagsigig ko sa kuha. Eh, naglagot ko nimo. Mayra ka sa saad. Ka sa saad dawana ka. Kaya ayo. Kay ayo pagkabana. Pay pulos. Layas dire. Tinuod nga nakoy pagkulang nimo, ha? Tinuod nga nakoy pagkulang nimo. Unsa may gusto nimo? Magpakasal nga way budget? Unsaon pagpakasal walay budget? Di ka kapaabot. Kay aga kong giingon sa imo ha, nga magpundar sa ta, usa ta magpakasal. Wala man mo napas mo, wala man mo gipasagdahan. Unsa may gireklamuhan nimo? Nga tama man akong pagsustento sa inyo ha. Ako paghatag sa mga bata, naaman pati mga make-up nimo sa kuha na gikan, ako lang gihatag para lang dili ka maging ana pero unsa may gibalos nimo? Ha? Muingon ka nga magpakasal? Unya karon hubog ka? Muadto kag simbahan hubog ka? Ha? Sige daw pag huna-huna daw. Unsaon ako pag huna-huna nga magpakasal sa imo ha? Kung kada adlaw magsige na lang kag hubog, ha? Wala jud ka, wala kang bayhana ka. Tama ka. Pero tama na. Uli na ko. Ug nakay gugman ako, musunod ka sa kuha. Pero wala na, ako'y mahimo. Pero una-una atong mga bata, di na ko makaya nagpadako. Nara sa imo ha, ugugma pa ka. Ito na ko. Asli, ang tanan ay kasulbaran. Tara atong istoryahan sa atong tugkaran.